Isip mga Dabawenyo, ana sa tong kinaiya ang kaisog o kaabtik. Apan, kinahanglan kini kuyugan o kaandamon o preparedness aron mamahimo kitang luwas gikan sa mga kalamidad o katalagman. Tun-an nato karon kung unsaon pag-andam og gubag o 72-hour survival kit. Kung adunay paabotay nga mga katalagman o peligro, kinahanglan ninyo mobiya sa inyong balay og mamakwit sa usa ka luwas nga lugar. Kinahanglan andam kamo sa inyong paglakaw. Mao nga dapat andam kanunay ang inyong gubag o 72-hour survival kit. Pwede gamiton ang ekstra nga backpack kung asa masakto ang mga panginahanglan. Kini ang dapat sulod sa Go Bag. Mga importante nga dokumento ug mga ID nga gisulod sa waterproof nga sudlanan. Flashlight ug radyo nga naay bag-o ug extra nga batteries. Kandila ug posporo. Pito. First aid kit nga adunay tambal alang sa kalentura, LBM, gagmay nga samad, sakit sa lawas ug pang-maintenance. Kwarta nga gamay ang kantidad nga gisulod og pouch. Mga espesyal nga panginahanglan sa mga bata ug tigulang nga miyembro sa pamilya, apil ang mga persons with disabilities. Dali makaon nga pagkaon og tubig nga gisulod og selyado nga sudlanan, nga igo para sa tulo ka adlaw. Sinina, raincoat, botas ug sanitary supplies. Sleeping bag, banig ug habol. PC nga dili moubos sa tulo ka metro ang katason, mga daan nga newspaper ug mga eco bag nga himimo sa lig-on nga materyales. Kini ang mga giya sa pag-andam o Go Bag. Ibutang kini sa tarong nga lugar kung asa dali lang kini makitaan ug makuha panahon sa emergency, sama sa baha, linog, tsunami, landslide ug bagyo. Kinahanglang susihon ug ilisan ang mga sulod sa Go Bag matag 3 ka bulan. Ang matag miyembro sa pamilya, kinahanglan adunay Go Bag. Ug pakigstorya sa mga lider sa komunidad kabahin sa lokal nga plano sa pagbakwit. Pagplano kauban ang pamilya kung asa moadto og magkita sa panahon nga kinahanglan na mamakwit. Kini ang dapat sulod sa Go Bag. Kini ang mga giya sa pag-andam o Go Bag. Tumano nato kini nga mga lakang alang sa atong kaayuhan. Kay ang andam nga Dabawenyo, Luwas nga Dabawenyo. alang sa dugang impormasyon, bisitaha ang Davao DRRMO Facebook page.